Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Nianata sa ikatulong Domingo sa Kwaresma sa atong liturgical year sa simbahan. Atong padayong iampo nga unta makabaton sa santos balaanong mga kasing-kasing ang atong mga katawhan, labi natang mga Katoliko o ang atong mga leaders sa kanasuran aron mahunong naning kagubot o kaning gubat. Ato sang mga benefactors and donors, ato sang iampo nga unta sa ilang pagsigig tabang ani sa simbahan, pinaagis pagpamalit og slots, madawat sad nila ang kabalaan o kalipay sa ilang kinabuhi. Kuyog sad nato ron i-celebrate ang akong igsoong pari, Father Dendo Yosores. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Dios miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kanimo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan,
sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang mga nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo, silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw, adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni ining adlawa, ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit ug yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa kanila. Apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw igpapahulay ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan, aron mutaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa imong isig kataw, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o sa bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagahupay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinaadman sa yano. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata.
Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan mga matarong. Labaw sila kabililhon kaysa bulawan. Labaw sa kapudyot sa lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal, usa dugos nga gikan sa kaba. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhi dayon. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang mga Hudeo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahea wala kahimuti sa mga Hudeo o giilang binuang sa mga dili Hudeo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudeo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero, o mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis o kwarta.
Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero o ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis o kwarta o gisalibay ang ilang mga sinsilyo. O giyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati, dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinomdom ang iyang mga tinunan nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya, nangutana kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo o tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining templuha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinunan nga gisulti niya kini. Og nituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus dito pa sa Jerusalem, panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang mga nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila, sanglit nasayod man siya sa tanang tao. Walay kinahanglan nga sultihan siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, kay nasayod naman siya kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa, mga igsuon, naghisgot sa 10 Commandments. Kinsay makamemorize pa sa 10 Commandments gikan sa sinugdanan hangtod sa ikanapo in proper order. Taas ang kamot. Uy, kaluoy. Hala, assignment ninyo, i-google lang ha, i-google. 10 Commandments in the Catholic Church. Kaya naman sa ilaing tinuhuan nga lahi sa silag 10 Commandments. Ang ato sa Katoliko, na itawag tradisyonal. Unsa may tumong sa 10 Commandments nga gisugo os Ginoo aron dili ta makatagamtam og silot. Kay ang mga tao nga magsupak-supak sa Ginoo silutan hangtod sa ikaupat ka kaliwatan. Pero ang tao sad nga magsunod sa Ginoo tagaan sad og ganti hangtod sa libuan kakaliwatan. Kalayo rag diferensya, no? Ikaupat nga kaliwatan, pero magbuhat tag maayo, ang maapektuhan sa atong buhat nga maayo, sinunod ang kasuguan sa Ginoo, libuan kakaliwatan. Maubita na ang akong version sa Healing the Family Tree. Dili ang pagsigig ampo adtong tuang nangamatay na. Unsa man? Paghimog maayo karon aron ang libuan nimo kakaliwatan, ang imong family tree gikan karon makapahimos nas panalangin. Sikag ampo adtong wa na diha. Wa naman to, gihukba naman to. Karon paghimog maayo, gilingay mo tupad. Ing na mamalit na tagslat. Wa magilaing maayong buhat karong orasa ang pagpalit yung slot.
Mao na, there is Ebanghelyo, niingon si Jesus, ayaw himo ang merkado ang akong balay. Pasabot, ay pagsigig tigom anang kwarta, unsa may balay nga iyang gihisgutan, giklaro there is Ebanghelyo, ang iyang lawas. Kining atong lawas, templo kini sa Espiritu Santo, balay sa Ginoo. Ayaw himua ang imong lawas nga merkado. Unsa man ang merkado, ang sentro, ang pagpangwarta ra gyud. Kining pagpamaligyag slat nako, unsa man ni pangwarta ni o dili? Kinsay mo ingon nga pangwarta ta sa kamot? Kanus aman ta makaingong pangwarta, sa mas merkado god ang imong halin imo, di ba? Nya imo yung paginansiyahan. Di jud ka musugot nga maalkansi ka. Usay mamakak na lang gud. Uy, ato ni hangyoon bi, pila man ni ang kilo? Ayon 18 ang kilo. Pwede G's na lang. Uy, maalkansi na gyud ko ana. Nya dito ang iyang palit 5 ra ditong kilo. Mamakak na lang ba? Ayaw. Ang paggamit day sa lawas nato gamiton sa pagpanghatag og kwarta. Mo na og mamalit mog slat ang inyong lawas nahimo ng saan? Agianan sa grasya. Ingkaw niya pader, ika may motigo maning slat o sa may mahitabo nimo. Ato masanang itukod sa kumbinto, igasto aning atong Lenten season, igasto sa atong pista, awa sa nay mahibilin diri nako. Nya haron mapariha sa ko ninyo, palit sa kog slat. Ikaduha, matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ang mga Hudiyo nangitag milagro aron motoo, ang mga Griego nangitag kaalam aron motoo, tugkaro nilag maayo. Ang mga Hudiyo sad pamilagrohon sa tagmaayo aron motoo nga naay Ginoo. Pero kita kunong mga Katoliko nga nagsunod ni Kristo, ang atong gipagarbo ang Kristo nga gilansang sa cross. Pasabot di ay ang buhat nga maayo mao ang pagpakamatay para sa atong isig katao sama sa gibuhat ni Kristo. Sige, aron makabenepisyo ang imong libuan kakaliwatan, lingia imong tupad ing naandam na kong magpakamatay para nimo. Sige na. Lingia ba? Abi kay imo man ang bana, imo man ang asawa, imong tupad, di na lang yung kamusulti nga andam kung magpakamatay para nimo. Pakamatay gyud, nailhan nimo og sawa, magpakamatay ta sama ni Kristo. Ngano man kay pinaagi ni ana maluwas ang kalibutan. Nganong maluwas man? Kay di naman ta magpinatyanay. Tanawa karon nga pulos ta naniguro sa atong kaugalingon, naggubat na, nagpinatyanay na, moingon man ta, di ko gustong imo kumpatyon, unhan ti kang buanga ka. Nagsige na tagpinatyanay, pero pirmitang moingon, andam kong magpakamatay nimo. Nya moingon sa siya, same to you. Unsaon pa man pagpatay ana? Kamong mga asawa, andam ba mong magpakamatay para sa inyong bana? Wa may nitingo. Sige, arita sa mga bana, basin pag ang mga bana mas buotan sa asawa. Mga bana, akong piyongon akong mata, para di ko kibaw kasi nito bag. Mga bana, andam ba mong magpakamatay para sa inyong asawa? Grabiha guys mga bana, buutan gid ining bana kaysa asawa. Sige, bawi, mga asawa, di ko mo tanaw kay basing nanagana mo tubagan niya. Mga asawa, sugod karon, andam na ba mong magpakamatay para sa inyong bana? Upat ra man kamo dito. Sige na lang. Aritas mga ginikanan, andam na ba mong magpakamatay para sa inyong mga anak? Kusogay. Mga anak, andam na ba mong mupatay sa inyong cellphone para sa inyong mga ginikanan?
So, initingog. Ang ngayawan-on sa kayo mo mga anak mo. Pati yan ang inyong cellphone. Nya una, magpakamatay din mo sa inyong ginikanan. Tabang, trabahos, balay, panghugas, panglaba, panglimpyo, pamiloan ang inyong mga gipang dugmon diya sa inyong kwarto. Kay arabaroy uban sad, bisag mga babae, buhat, mga dalaga na, sus, ang kwarto, marag yung kwartos ungo. Sa Gonzales, nangabyon, mga kwaknit ba, pang sabong, wag yoy, mo pilo-pilo. Lahi yun sa una, kato mga babae sa una. Ang mga babae sa una ba, sorry ha, para ninyo mga batanon, kay naka-observe manggod ko, ang mga babae sa una, basta na gani babae sa pamilya limpyo, kay nang balay, hanay, kay nastanan. Pero karon laki og babae ang anak, wa na'y kalainan. Pulos mga buangon. Nya mga nindot kay glawas, siksik kay glawas, iniglakaw na ngadto. Hala, mga limpyo kay gnaong, ana binadlisan gid diri. Unya atuon dai nimo dito silang balay, murag yug bais kaka. Gilawa-lawa. Ay mo anay. Oh, pagpakamatay sad mo, panglimpyo, okay lang ang mga laki kay nature man as laki, labay lang kay labay, pero naman sa mga laki may kay muhapnig. Nya kanang laking may kay muhapnig, magduda dayon ta. Labi nag magtupong ginang mga sinina, ang pinulan, mga brief, magtupong gina. Usa ka ni siya, babae o laki? Pero unsa man gyud og kuanday siya gyud og limpyado gyud ay. Unsa may mahitabo kung andam tang magpakamatay, mulambo ang katilingban. So salamat ninyong andam magpakamatay og namalit na tong slots. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto nahalina na ta og 13,179 ka slots, na apay 46,821 slots nga available. Pakpakan nato ang namalit niini. Atong tan-awon kadiyot unsay nahitabo na sa atong kumbinto. Ground floor, wala pa kayo na ma-develop kay last na nga area nga umnonon. Ang second floor, human-human nag-tiles, nagsugod na sad sa ceiling sa atong social hall. Ang atong mga hagdanan, hurot-hurot ng putang o railings. Kanang third floor, mga rooms na diha. Ato mga kaparian o mga guest rooms. Mga CR na lang sa dana ang trabaho nun.
tanan. Gagmay na lang finishing touches, basig mga this week, 99% na na or 98%. Salamat kayo. Ang ato sang Divine Cleansing, Healing, and Strength or DCHS, special slot na to para ni sa Lenten season, Lenten celebrations o Lenten season o sa atong Holy Week o sa atong fiesta. Ato na lang gitingob ang Holy Week o ang fiesta celebrations nato na nasa tayhalin sa atong slots nga 3,295 ka slots na apay 26,705 slots nga available sa DCHS nga tag 200 pesos per slot. Nya naasad ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Nakadawat na sa tag 80 ka 22 slot challenge. Atong pakpakan ang mga namalit niini. Nya sa atong Lenten celebrations, ang una no natong gibuhat mao ang paghimog mga Lenten recollections, misa, pangumpisal o bisita patronal sa atong mga kapilya. As of yesterday, niabot nag 12 ka kapilya ang atong namisahan na rekoleksyonan. Ang chapel sa Lutheran, Katanoy, Santa Cruz Proper, Kaino, Kawasan 1, Kawasan 2, Kawasan 3, Libho, Kandagit, Kampaso, Tabla Proper, o Antogop. So, pwede na ni sila mga matay. Nakapangumpisal naman, nakarekoleksyon, o yan, nakasimba pag yun. So, atong pakpakan, atong mga lay ministers, o mga katikista, nga mo'y atong mga speakers bureau. So, 37 man or 36 man ka kapilyata, minus 12 na pa'y 24 ka kapilya. Hangtod yun na sa Lenten season. Naggasto sa tanaan ni kasugod na taggasto. Kaya naaman tayo mga gipang-imbitar nga mga pari o mga budget pa sila ditong paglakaw. Salamat kay sa inyong pagpamalit og slots. Ang ato sang DSAP, kaning investment slot nato nga Divine Solutions and Prosperity nga tag 500,000 pesos, as of yesterday napun-an na sa tag usa ka slot, nahimo ng 167 ka slots ang atong DSAP. Atong pakpakan sad ang namalit niini. Magsige lang kitag pakpak ngadtos Ginoo tungod sa mga tao nga nagpaambit wa mahimong marketplace ang ilang lawas, dili sigig tigom kung dili sigig paambit. Salamat kaayo. Niya nanasatay na human nga 5 kabalay sa atong sitiyo og nakumpleto na ang ako gyung unang damgo nga makapaayo og 60 kabalay. Niabot na gyud 60 kabalay. Sa atong atong tanawon ang ika-56 mao na siya before. Yang after, mao na siya. Ika-57, mao na siya before. Ang after, giduha naman ang kabukbalay. Sige, sakto ra gyapon, no? Okay na kayo. Ika-58, mao na siya. Ang before, puro mura gisugda naman ang lagtrabaho, dili na gina ang original. Ang after, mao na siya. Walang gyapon mahuman. Ang ika-59 mao na siya before niya. Ang after mao na siya. Ang ika-60 mao na siya before, pero murag isugda na sad gyapon na og pangguba. Yang after gubaon lang gyapon. Di nataod na advance lag og picture. So sa isinta na gyud, no? Salamat kay ninyo mga sitiyo. Salamat. Mo na akong damgo, mo sa nay damgos Ginoo niya. Padayon gyapon tag pangayo. Ako nakahukom ko kay discuss me, lisod kayo ayohon og bongbong lang, atop lang, salog lang, mga bungkag man sang uban.
So ang ato na lang yung himuon, mangita na lang itag ground zero. At tukod na lang itag bag-o aron dili makabang-kabang. So kutob sa atong maabot sa atong budget padayonon, at least nahumana ang 60. Nya kung naa gani murag di kayo gubaon, ato usang gubon. Nya human ato tukuron. Pero di bitay. Kanang di kay gubaon, ato lang sana silang ayom-ayom at pasagdan lang sana nato. Adto tas mga guba gyud nga klaro yung lisod kay puy-an. Kining tanan bunga ni sa atong paghimo sa atong lawas sama ni Kristo. Ang sugo sa Ginoo mga igsuon maghatag yung kinabuhi o kaayuhan. Mao na nga niingon ta sa atong salmo, o Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Musupak ganita, mga matay kita. Sige, lingiyay mong tupad. Yung nasugod karon, ako nagyog kang pakamatian. Sige na, ing na. Sige, nindog na ta katong magpakamatay. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa atong Ginoo nga mo'y tuburan sa tanang kaayo. Busa malaumon kitang moingon, mapuangorong Amahan, kaluy kami. Mapuangorong Amahan, kaluy kami. Nga ang tibok simbahan mosunod kang Kristo, ang tinubdan sa kadasig ug kalig-on alang kanila, nga buot makabig ug magbag-o, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy kami. Nga sila nga nagandam nga mudawat sa mga sakramento, sa hingpit mamahimong abli sa grasya o gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga tigpanday ug mga balaod maghago aron matukod ug mapanalipdan ang dignidad ug ang kaangayan sa mga kababayenan diha sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nanagantos, ang mga nagmingaw ug ang mga nagbangutan, mahupay pinaagi sa makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors sa donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa langit ng puloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy kami.
Dios among amahan sa imong gugma, patalinghogi kining among mga pagampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among mga kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon na nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos San Vicente Ferrer nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon o nabuhong kaming ania sa yuta sa pan nga langitnon. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi niining sakramento matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta niya atong patalinghogan si Father Dindo kuyog sa iyang mga kauban sa ilang parokya kay mamarayig sila nato. Father Shano, may buntag. Mga igsoon ko na ni Kristo, may buntag kaninyong tanan. Sa pagsaulog nato 500 years Christianity last 2021, adunay programa sa Archdiocese sa Sugbo ang pagbuhat og mabagong parokya. O kaning parokya nga akong nasaynan ron usa dis mga gitukod niadtong panahon na last 2021 mo na nga karon gisugdan na namog tukod ug sa mga eskwelahan ang mga parokya na nga among naadtuan ika-12 na ni namong nga parokya mo na namin nakasugod na miga paturok no sa mga parokya. Actually sa struktura niini 10 pa na sa una. Ang kaning mga parokya na sa Karsuhi, Argao, Cebu, 12 kilometers gikas lungsod niya. Ang gilakupan na ni 5 ka barangay niya, 22 ka chapels niya, 99% sa akong mga parokya puros mga mag-uuma in town dayon naigo pagin mi sa audit manang dugay mi nakasugod gyud sa pagtukod sa pang parokya. Muna nga at the moment sa among sige mig vision appeal nakasinahinay na mig tukod mo ning naaron sa atong screen na among ipakita ninyo. Uban ako kanunay no sa among pag vision appeal kaning ato ang finance committee, ato ang construction committee ug ato nga PPC no Parish Pastoral Council. Kani silang uban ako kanunay sa mga nangaging mga vision appeal. Manang naami dinhi kay karon sa among kahimtang nanamis 31% sa construction sa mahong parokya na kulangan pa mig mga simento nga ibuhos niya na nanay mga haligi, kulangan lag 8 ka haligi pero wa pay buhos ng uban. Unya kuan ka nang atop sad niya no puhon. Pero hinay-hinay lang gid mi kay nagagad mi sa mga generosity no sa mga tao. So salamat kay mi dinhi karon kay nami welcome kay mi ni Father Shano dinhi atong parokya dinhi sa San Vicente Ferrer. Thank you kayo Father Shano. Salamat atong pagpakas Father Dindo gyang mga kauban. Salamat. Ako sa ning usas mga estudyante sa una sa SPFY kanis Father Dindo, sila ra sa ning kaubanan nilang Father Red, Father Arnel Ponce, mga buotan ni sila pulos. Lisod masakpan ba kay buotan kay. Pero karon nakutungaw na nitunga na gyud kabuotan. So ato silang duyugan pinaagi sa atong special love offerings, atong ihatag gihapon ang atong kinasingkasing nga pagtabang nila. Salamat kay ninyong tanan nga mihatag sa inyong special love offerings. Atong pakpakan ang tanang ng hatag. Salamat kayo. Nya in kaso kung gusto pa mong mudugang og hatag hangtod mga alas 8 gabi niapasad ni sila Father Dindo Yusoris dinhi sa atong parokya. Salamat kayo Father Dindo sa opportunity nga nahimo na sad mirong manggihatagon. Nya salamat kayo sa mga nitabang nato karon labi na gyud sa mialagad atong mga ministries, labi na ang atong lectors, salmista, ang atong choir, San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga PIMAG, atong mga ushers and usherates, love offering assistants, sacristans, atong IT, ang atong mga Eucharistically ministers o mga parish personnel, o kamong tanan nga mi-offer karon formal offering sa atong misa, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Philip and Mrs. Gail Sabang and family. Masipang pakpak kanilang tanan. So mao na to no, padayon tagpalit og slot sa atong SBF DAG nga tag 500 pesos para sa atong parokya, parish convent or rectory. Onya ang ato sad nga
para sa special slot nga each DCHS para sa atong pista o sa atong Lenten o Holy Week celebrations. Tag 200 pesos ra ni siya ang DCHS na ay 22 slot challenge nga tag 4,400. Yang ato sang DSAP pabilin pa nga open. Diha sa gawas na dihay mga lamisa, inigawas ro ninyo kung naamoy 500 ibilin dayon aron dili mo masipyat. Og naamoy 200 ala ibili lang sa apel kay base niya inyo nang tipig-tipigan anya anha ra mo kutob sa unahan. Nya makikita na demos Ginoo ikaugma. Ya moingon den Ginoo nganong ni apa man kay 700 nga imong gisuot sa bulsa. Ya. Ako mo tanang ipalit og sudanyor. Ano man ani mo gipalit og slot. Bita-bita joke ra na pero pwede sa danyog tinod-on. Ya, salamat kayo ha. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Padayon sa mong suporta sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. Like, share, o niya view, niya dayon. Tanawa sad ninyo ang atong official nga mga contact persons, contact numbers o official account numbers para kung doon naman mo yung mga kaila o kamo sa mga online parishioners gusto mong mapadala na itong kwarta, dili mo mabiktima sa ato mga scammers nga wag kaluoy-kaluoy pahimuslan kita. Ana, siguro agyod nga official ang inyong gitanaw. Ang ato sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Salamat sad sa inyong pagsigi o dala ning inyong mga bata dinhi o pagtudlo nila unsaon pagsimba. Ato kunong parisayton ang mga bata way labot mga dagko sa atong moto sa misa. Ready? Mga bata lang, go. Oy, congratulations. Ay duha ka buok na kalahos. Pasabot kamong mga ginikanan, wa gid mo nagtudlo sa inyong mga anak, no? So akong hangyo gikan karon kada adlaw check up pa sila. Ay dayong tulog inyo silang parisayton, nga inigmata inyo sad silang parisayton. Di ba? Nindot kayo na. Sige, kita na lang tanan be. Dungan ta. Ready? Go. Best place to visit is the church and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Atong tagag masipang pakpak ato mga children. Nga ako ning ipahibaludaan sugod sunod Domingo kung buhi pa ko o buhi pasad mo mohimo na sadta sa atong naandan dinhi pagsugod nako sa kaning blessing sa mga bata atong blessing ag holy water sugod pa na next week. So daday nyo mga bata atong blessingan dire ha sunod semana. Okay, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.